Subay sa bagyong Basyang atong susihon ang dagan sa panahon sa Southern Cebu ug atong makauban si kapusong Nico Sereno nga nanukad sa lungsod sa Bulhoon. Samtang sayran usab nato ang epekto sa bagyo ilabi na sa latest monitoring sa Provincial DRRMO pinaagi sa live report ni Luan May Rondina. Nasinati ang kabangis ni Bagyong Basyang sa Southern Cebu karong hapon. Ang dugang detalye sa live report ni Luan May Rondina. May? Ses alas 11 kaganihang buntag sa Hagna, Bohol ang ikaduhang landfall sa Bagyong Basyang. Ug matud sa Pag-asa, muhimo pa kini og ikatulong landfall sa Southern Cebu karong hapon. Humani landfall ang Bagyong Basyang pasado alas 11 kagabi sa Bayaba, Surigao del Sur. Gitadlas niini ang northeastern Mindanao ug kaganihang buntag gisubay niini ang kadagatan sa Bohol. Critical ang pag-agi ni Bagyong Basyang. So approaching posible pang maglandfall sa Bohol, Mokro sa Southern Cebu, and then there is sa may southern portion of Negros province. Hinuon gikan sa tropical storm category, medyo nihinay kini ug nahimo na lang usa ka tropical depression. Hinungdan nga kaganihang alas 11 sa buntag, gipaubos na lang usab ngadto sa wind signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo nga gikan unta sa signal number 2. Signal number 1 na lang usab ang tibok Bohol, Negros Island ug Siquijor. Apan sa gihapon, pabili ng awhag sa Pag-asa ngadto sa publiko nga dili mo kumpiyansa nunod sa padayong pag-uwan nga masinati sa Sugbo ning tibok adlawng Biyernes nga delikadong mosangpot ngadto sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Also, the weather advisory nato in terms of heavy rainfall, orange pa ang Cebu or Central Visayas, which is up to 100 or 200 millimeters pa in the span of 24 hours. But sa atong heavy rainfall karon is naka-issue ta red heavy rainfall warning as of 11 a.m. up to 2 p.m. So, posible by 2 p.m., orange heavy rainfall warning. Hinuon matod sa Pag-asa, ugmang adlaw Sabado, masinati na ang mas arang-arang nga dagan sa panahon dinhi sa lalawigan sa Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Posible usab nga ugmang adlaw ma-lift na ang mga wind signals. Ses, nagpadayon karon ang monitoring sa PDRRMO sa mga dapit dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga posibleng nahiagom og kadaot nunod sa Bagyong Basyang. Gani nangunay si Governor Pam Bariccuatro sa pag-monitor karon dinhi ug gani ania siya dinhi sa command center sa PDRRMO. Gov, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong televiewers o kanimo karong puna. Yes. Gov, kumusta ang atong monitoring? Nanaboy mo na monitor ang mga dapit nga nahiagom og kadaot so far and unsa sab ang himong pagpangandam sa probinsya? Ang amo ang report as of now na nay footbridge sa Dalaget, no, Mantalungon nga naguba na, hindi na maagian. Naasay reported flooding from Toledo, San Claudio, no, Barangay Claudio, ug also sa Danao naasay portion sa poblasyon nga nagsugod na. But ato nang gideploy ang ato ang mga vehicles, no, rescue vehicles ug ato ang na sa dumanhog aron dade. But so far, Gov, wala hinuoy mga casualty so far. Simba ko lang nga atong na-monitor. Wala pa subako, no, wala gyud, hopefully wala gyud mga casualties, naa tay mga evacuees. Ang reported diri karon sa PNP board na atay mga 4,000, usa exact number na to, 4,000 plus nga evacuees karon. And the province of Cebu, we are preparing hot meals for our evacuees. Gov, finally, ato ang mensahe sa ato mga Cebuano. Ang ako lang mensahe na maminaw ta o mutuo ta sa mga advices o instructions sa ato mayor o mga local officials for our safety. Thank you kayo. Daghang kayong salamat, Governor Pam Bariccuatro. Ug so far, Ses, mao ka na ang latest gikan dinhi sa command center sa PDRRMO. Ses? Daghang salamat, Luan May Rondina.